Walong kaon na ni. Ay, asa may butong ani? Lloyd! Alisa ba? Uy! Kusinsin! Saman! Naku, ingon si mo ah! Isa! Magkusag butong, kaday lang. Ay, napagkuha-kuha kay mga kwarta ani. Ali, diri bababa sa. Kadiyot lang baka naglisod na biya ako diri. Si Atex, bulaton mo dyan tayo. Ay, sa, budul ko dira. Aburo ka. Man ba ka nang basig na kay kailang nga mapils ko vlog ba? Ay tama Buskinsin, ako'y kaila nga bata. Gymnastic to, ayaw kito mo acting. Sus, naaramay na lod, wadyo ka na ingon ko ah. Asa man to karon? Atua daw. Ewan po ka, nag-ingon sa ko nga, kinahanglan, dito isa. Sige, atun sa nako. Naaramay na yung kauban di, wadyo ni ingon. Lumayin, butungan eh. Si Buskinsin man ako katong gwapong vlogger. Wala nangihanglan mo to sila kauban na basig pwede ko aton sa nako dito. Buskinsin. Uy, unsa man to eh? Di ba nang-hire ka sa kauban si mong vlog basig pwede ko apil. Apil? Uy, manang tiil ni mo dong. Iwi bitaw pero kusog kini mo dagan. Busog yapon. Murag gamay siguro nga bato, mapandol na ka. Sige na Buskinsin be, papila ko sa mong vlog kay idol kay ta ka ba. Idol, di ko nimo day. Sige, papilong tika, pinapay sa kondisyon. Usam na Buskinsin. Gusto nga daw dagang nga pina-street. Mura, street ra. Kaya kayo eh. Sige daw, gusto nga daw. Bisa pa guys sungkod. Dalawa, watch and learn. Street no. Kaya dyan din mo. Kaya nimo pinapingwin. Kasi penguin Buskinsin. Pingwin ko, ito magkanahan mo. Magkanahan na. Ah, di ay. Pwede na kumapil Buskinsin. Murag ulanganin ko ni mo dong kay murag kung magdagan-dagan amo ang content. Di ka kadagan kay giwi kay mo tiil. Diasa ka. Buskinsin, mapil ako ba? Hindi na Buskinsin, mapil ako ba? Sumukab. Buhay gud ko. Di ko nibiyan, kung di ko napapilon eh. Kasi papilong tika pero buhay ako. Mapil ko lang Buskinsin. Papilong lagi ka, buhay ko. Sige ulit sa sining balay ko, pagwag t-shirt kay mag-shoot na. Sige na Buskinsin, wata lang Korea kay magkuha sa sinina. Tao na ko pwede ko Buskinsin ba, nasirado ng balay. Kabaw ka ko t-shirt ba? Saan, bus bitoy, uy. Lalo, may kadiri di ay, kagainar ang ipangita ba? Oo, ang tawag sinina. Ay, nasigwan na, mag-shoot na to, saan yung oras? Gaya, kagainar ang ipangita siya ba? Nangita sa Buskinsin sa'yo mo. Oh, saan Buskinsin mo? Kaya yung ulit dapat dito eh. Ipangita ano ko Buskinsin mo. Hey, shoot na ta, shoot na. Asa na? Wala pa sila? Wala pa lagi? Wala pa silang bila? Teka sabi ka man mag-shoot ani ron. Ano bago? Bago daw. Inter ka? Kaya ka ni? Kaya man daw, sunada man kayo. Sunada daw. Tindog ng street ba? Street to street. Tarong nga. Di man na street, di man street ka nang tulid ba tulid? Iga, man imo ada mulag, imo ko ni makaya gud. Di day makaya tulid up. Patay ka ron. Tulid up. Ah, unsa man ni, unsa man ni? Buskinsin unsa man ni? Naman ang gingon sa mga, di lagi mo makaya. Di day matulid di mong tila. Niyon ra na oh. Buskinsin di na ko mainter.